Nang lipang ang bagong paglaom sa kapin usa ka gatos nga kinabuhi nga kabataan ug teenager nga nakatagamtam sa libre nga opera sa mga bungi o ang Operation Pahiyom. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo giabagan sa Advanced Craniofacial Project Philippines Incorporated kun ACPPI. Mipahigayon og libreng pagpang-opera didto sa Karkar Provincial Hospital. Gipirmahan ang kasabutan tali sa opisyales sa Kapitolyo ug sa ACPPI kalabot sa paghatag sa maong serbisyo. Ang ACPPI adunay upat ka mga doktor ug tulo ka mga anesthesiologist nga moopera sa mga gi-identify nga mga pasyente samtang ang Kapitolyo mutabang pinaagi sa pagpagamit sa ospital ug libre ug pagtabang sa uban pang kagalastuhan. Human sa pagpirma, gisusi dayon ni Gobernador Gwen Garcia ang mga pasyente aron kumustahon didto sa pedia ward sa Karkar Provincial Hospital. Muabot og dili mo menos 50 ngadto sa 70,000 ang gastoon sa usa ka pasyente nga magpaopera sa cleft lip o cleft palate nga kondisyon nga makuha sa usa ka bata sukad pagkatawo. Apan susama sa pamilya ni Sabrina Felizario, wala sila ingunian na nga kantidad nga gamiton sa pagpaopera sa ilang pito kabuan nga anak. Hayan nga magdagko na lang si Fergus nga bungi sa tibok niyang kinabuhi. Maayo na lang kay nakadungog sila ni ini nga libre nga opera sa ospital sa Karkar. Hinungdan nga nang-apply dayon sila. Ato kami plano, halos bawat anong may pag-asa kay sa kalisod sa panahon niya. Nganay pang sitwasyon sa mong anak. Pero karon nga, nagkaingunan ni, na-enjoy ko ang libre. Salamat, Jubig Mayo. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, hulog gikan sa langit gayud ang ACPPI. Kay gawas nga nakatabang kini sa lalawigan sa Sugbo sa paghatag ug mas lapad pa nga serbisyo ngadto sa katawhan, daghan usab nga kinabuhi ang ilang napaarang-arang ang kahintang. Mao nga dako na lang gayud ang iyang pasalamat ilabi na sa mga volunteer doctors sa ACPPI. Ug pagpasalamatan sa ACPPI. Unog ka mga surgeons milarga gikan sa kaunuhan naa karon din ha. Muistar o usa ka semana para sa pag-opera. Salamat, Ginoo. Nakit-an ni nato na maumpaadi. Maukini ang unang higayon nga ang ACPPI mianhi sa Sugbo aron mohatod sa ilang libre nga serbisyo isip kabahin sa ilang all year round nga medical mission sa magkalain-laing dapit sa nasod. Tungod gini sa tabang sa Budyong Health Missions nga gipanguluhan ni Dr. Tess Herosa kinsa maoy nagbitbit kanila dinhi. We started na plano me was kami ni Miam Bing nila ni Dr. Yanggo about 2 months ago when the ACPPI nihatag o letter request for memorandum of agreement nga mukuan sila, mahatag sila libreng serbisyo sa mga bungi diri sa Cebu. So mo to nagsugod na me and nakascreen me 150 kabuhok bata o niya among gisugdan o admit o opera pag August 1. So far karon naka-opera na ta almost, this is the second day, so naka-40 kapin na ta. Matod ni Dr. Rico Nebres ang nangu sa ACPPI, sukad natukod ang ilang grupo, ubay-ubay na nga mga bungi ang ilang naoperahan o mga kinabuhi nga napaarang-arang. We've been doing this for almost 7 years. More than 4,000 ang patients. Ang Operation Pahiyom, kaparte sa paghatod ug mas pinalapdan pa nga serbisyo atol sa pagpahigayon ug caravan of services sa probinsya sa Sugbo. Uban sa taho ni Kathy Navarro, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.